Human may pagawas og El Niño Watch ang pag-asa sa nakalabayng buwan karon giisa ang El Niño Alert. Tungod niini, 80% na ang tsansa nga masinati ang El Niño phenomenon sa mosunod nga 6 ka buwan. Siluan mayroon din sa report. So ang giingon karon sa ato ang bag-o nga alert nga gi-issue sa pag-asa, there is an 80% chance nga mo emerge o mutunga ang El Niño between the season of June, July, August up to first quarter sa 2024. Kini ang gipahibaw ni Engineer Quiblat, panguo sa Visayas Pag-Asa Regional Services Division, subay sa El Niño Alert. Matod sa Pag-Asa Visayas, below normal ang nasinating pag-uwan sa Sugbo, Marso ug Abril karong tuiga. Mo average unta og 60.9 mm nga gidaghanon sa uwan ang buwan sa Marso, apan karong tuiga anaa lang sa 19.2 mm ang gibundak nga uwan sa Sugbo. Samtang sa buwan sa Abril, mo average unta og 55.6 mm nga uwan, anaa lang sa 28.8 mm ang gidaghanon sa uwan nga nasinati sa Sugbo. Hinuon gitataw sa Pag-Asa nga dili pa kini epekto sa El Niño kay anaa pa kita sa enso neutral. Ang enso neutral o El Niño Southern Oscillation nga usa ka magbalik-balik nga dagan sa klima nga mosangpot sa pagkamausabon sa kainiton sa kadagatan sa Central ug Eastern Tropical Pacific Ocean. Apan karon pa lang daan, may pahimangno na ang Pag-Asa nga angayang pangandaman ang posibleng epekto unya sa El Niño phenomenon sa nasod. Mag-practice na tawag rain harvesting samtang napatay mga pag-ulan kaya ang ni number of days nga may tabo unya during El Niño ang mga pag-ulan muminos yun na siya kayo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.